Hala, murag dili ko madaling umusabot kung ba. Gisabot silang Marlene. Kinsa man imong gipaabot? Ang imong mga Kapag ano amigan-lagan? silang Marlene na manulong mo diro? Namoy din sila sa CCTV? Sulod sa kwarto. Basig nagtuo ka nga makalaag ka. Panahon daw na ko, be. Unaa pa din imong mga amiga sa palibot. Karon mo. Claire! May tao niya? Lucio, nasinang Marlene. Naagib bitaw o. Antay sirado man. Mga biskilido ni among lakaw ron ba? Relax lang mong duha diha. Kikpit kayong commander. Maria! Hala, Na diha. murag dili ko madaling umusabot kung ba. Gisabot silang Marlene. Kinsa man imong gipaabot? Ang imong mga Kapag ano amigan-lagan? silang Marlene na manulong mo diro? Namoy din sila sa CCTV? Sulod sa kwarto. Basig nagtuo ka nga makalaag ka. Panahon daw na ko, be. Unaa pa din imong mga amiga sa palibot. Karon mo. Uli, siguro ni Uy. May gani ang tanaw sa kuwaw. Maayo kay mingo kayong palibot. Musulod ako. Claire, umuli na lang siguro ta. Maria, muadto sa ko kadali sa palengke. Mubalik ra ko dayon. Bantay mo si Bat ka, ha? Dili lagi ko musibat, ma. Matulog lagi ko. Jenny, kay nilakaw sinang Marlene. Uy, nahal lagi mo. Maria, dali na. Magdula na ta. Tuan na yung mama. To ana. Sige, sige. Pabuta ko niyo diya. Mama.